daghon nimo ba? Sus pastilan brad. Kinahanglan na yung brad nga mapacheck up o mapatanaw ka sa doktor. Patambalan ta na imong sakit kay. Grabe na gika kalimtanon. Wa na gika kahibaw ha. Nga hintapad kasi mong asawa gabi eh. Unya ako mo imong hanggi sige hag lubot-lubot dito nga ako mo tulog dito sa kwarto. Nakalimot ko. Mao na nakadaot mo naagi kay sakit. Mao nga ipa-check up ato og doktor ang imong balatian. Kay aron may bawa na to, aron ug unsay imong sakit atong matambalan. Kay kung inaanan lang perminti imong batasan din sa tong sulstong balay. Tingali hinog ako imong hamba. Kerja ka niya hinog, ibaw ba ka nga. Wa na klarong pultahan nga to ang mga kwarto dis balay. Ay isa. Kung adto tag doktor, paano kita na agis kalibunan? Natural kay ang doktor di sa tuwa wala na magpuyo dito sa highway. Kay espesyalista na nga doktor kana mo pinakamagiitan nga doktor ani atong barangay gibaniog dag maayo nga way sakit anan di maayo. Kinsa mga doktor ba? Si Doktor Tutong tugsok kay ngigo kayo mutusok sa tanang mga balatian ug imo ng patambalan ayo gina siya. Ay sige. Nya ba ayo na ko ani? Kinahanglan bayagin ako bawo ba ka ako talawan yung kay kong doktor unya hinuon ug dili ka maayo dito si mong sakit ug ako hinuon pud sa doktor kay nganong gidata ka dito ako nung dunay sakit mao nga kinahanglan jud nga ayo hay taw nimong hunahuna brad kay para nang maayo nag-intawon ka kay di na ko kagwantan mo mong tanaw ng balay nga ang imong batasan ultimo si mong pagpangihi maglisod na kag-asal pitaagi mong ihi di na kakalimot ako Makalimot ko nga. Nandi ko ito mo eh. mao na tara kay magalita. Kining ako ang bagong isimbol ron nga tambal sa nangalimot sa ilang hunahuna. Sakto kayo kay 2.0. Uy, di aram di hinas nila. Pagkalisod sa ning street kay tagpananaw makita ginatong tibuklit dara ba. Ay, pertindaghana. Ang usa ka point biro di ari. Ang usa di ari. Sakto kayo. Og na magpatambal na ko ron. Musamot yung kaayo tungod sa ako ang bagong gi-asimbol ron nga mga herbal. Paayo sa nakalimot sa mga hunahuna. Kay daghan na kay niduol nako. Oh, Ayo. Di man lagi ni ospital. asam ka, asama mo. Aw. Oy. Kinsa may pangani mo do? Di Aw. Isa brad. Sige, di rin na. Mura mag. Asa man pananawan ni brad? Oy, Si doktoran. mo pila man mo katao do? Upat mo do. Duha dok. Aw, duha. Upat na lagi na. Adi, ang kanang usa dok ako ni. Aw. Oh, sige. Duha ni siya dok. Naupat mi dok kay duha may mo pananaw. Aw, lain pa yato ba? Anong ninari mo siya may inyong mga tuyo? Patambalan ako ni ako ang igsuon dok. Ha? Patambalan ko ni. Ay, manabang. Di. Patambalan. Aw, patambal. Uy, problema na kay. Naa sa duha ka tao diri nga. Duha ka tao ba? Nga di ko Aw, kanang nagpatambal rin ako niya bago pa sa uli. Unsa ba ni sakitan ni tawana? Ako go dok na time dok nga mupatong ko sa kong asawa dok. Makalimot magugasa ko naog dok. Yang usahay ang akong brad. Mo may akong maupaan po dok. Malimot na siya dok. Unsa na dok? Ako ana siya. Tran-Asya. Atra siya. Oh, Tran-Asya na sa Dili na amnesia dok. Aw. Ay, Lokisya. Kanang nalimot sa una-una ba? Ay Amo lagi. Yan nakitambal na dok. Naakini mauni akong gi-asimbol karon. Unsa man na siya tambala dok? Maayo gili siya na dok. Oo, inject ka ni siya. Dako kay brad. Siyempre, kining tambala 1.0 ni siya. Kutun sa maiguan ni sa ako ang pag-inject. Ang tanan imong utok manglungsot, baka una-una na ka. Amo po di ay. Kana brad, mukira na brad. Mukira sa Nya, lang po lagi. andam na ka, mahal-mahal ra ba mi? Naamoy kwarta di ka. Na dok. Pila man na. Ay, ibutang na to, pila man na imong kwarta be. Ari daan. Di dok. Pila man ni, nalaon sa ako sang ipon ha. Aw kini kay daghan-daghan. Pila ni siya. Usa ka libo ni. Usa ka libo niya. Dia siya 400. Niya dia siya 100 kini. Sakto na ni. Okay na kayo ni. Kana dok, okay na dok. Gusto na presyo. Sugdan na natong injeksyon para nga maayo na tawhana. Asa man mo tirahan dok? Awo, siyempre sa
bukton lang kay Sige, sige. haron nga. Pagsab lang asa. Ay pag sige lihok ka kay asong Mangulo sa kudo. Gano man ang bukton na nga perti manindaghan na lagi umpat Di. man ka bukton. Ganay imong gikuptan og mao na na. Ana. Oh sige, kini. Okay, kabay ko. Agay lang! Agay! Inatin! Lipat linugtura! Ako yung mong itirahan! Pagtarong ko kay iko man to. Mao naman na. Dos mong mata! Ayun na. Mulit mo. Ayaw sa mo pag-uli kay tiyon maayo na mo. Para ka mo buwa ganing baba ni mo do na. Ninggahi Ana.